Okay, mayong mudto na usab Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. So nanapunta mga higala, nini atong tulumanon sa kahanginan, C.O.A. Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abi no adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw? Biyernes na. Biyernes na manghigala first Friday karon, no? Petsa 6 na kini sa bulan sa Hunyo no tuig 2025 first Friday ron manghigala, no? Gani kaganina magmisa man untami ganina sa kining munisipyo, pero wala kay murag doon ay fiesta ron ka man siguro, Edel Peter man siguro ron, no? Sa mga Muslim ba. So nga wala lang una may misa sa kunya akong kuan nga sige mag katakilid maningit. Sige mag katakilid ni ako. Okay na. Sa pahatong tarong. Okay. So mo na katong higala, no. So karong adlaw nga Biyernes pizza Hunyo Pizza size di ining bulan sa Hunyo. Nahala, no, may mudto na kanatong tanan nang hidaot kita nga ana kamong tanan sa Kapiskay Panglawas. Kumusta naman kanong pulding? Ay okay ra kay ko pa der. Mura man lagi kag naniwang. Ay inanda ganang matigulang ta padre muniwang kita gamay. O ba? Mura mo di kagalakaw, or mo gigatakiang. Ay unda gid padre kanang di magulang nita. Mucho mutaki ang kita gamay, mau ba? Muna man lagi ka og naupaw ay ingam jud na ada padre mo siya matigulang nata maupaw kita gamay, mau ba di? Ana ikaw nung Mr. Cheng, kumusta naman ka? Ang gara ka father, oh. Kumusta may mong negosyo? Sa ganito yung mga negosyo, murag nangumpra man to ka og kuan kining puthaw. Ayaw nga kay father, no? Wala ra problema sa scrap. Maayo, no? Maayo hinoon kay medyo very enterprising. Kumusta na daya akong Gawix din nasa Kalumbuyan? Kumusta naman ka Gawix, no? Si Gawix na ko baling wapuha mahigalahin sa bagay. Inana may mga Gawix si Padre Christian Durango. Ayan, no? Nahala, no? May munto na kanatong tanan nang hinaot kita nga ana ang kitang tanan sa Kapiskay sa Panglawas. Kumusta naman po dahil si Pritchie? Ang akong sugod nga higala nga naan din ha sa may nalimot na ko gagi Pritch ako ang KBP na ngunit lang ko sana Pritch, no? Kaya total naarman po na sa may yung kamot ng ako ang lisensya, no? Akong ID sa KVP. Ayan, no? Ngunit lang ko sana Pritch kaya papapugoy mampuy musita na ko dire kay naaraman ko dire siyaton sa ayungon. Ako dahil nga tibaya o may mundo ng akong mga kanhi kaingsuunan nga taga-Siaton, no? Taga-Siaton, ha? Pero kami sa una dihang Monsignor Julius, kami mong kauban, naalang na itong nalimot na nako kay dugay na baya kay mga gala. Kay first assignment biya na ako ang Siaton, no? Dong dugay na kaya kong na-assign din, ha? No? Mga, imagine, 26 years na. Ano? 30 years na. No? 30 years na kong na-assign din, ha? So, ito pa, medyo dugay-dugay na gyud, no? Nahala, no? Arita mo igala sa atong Saint of the Day. Abay no ang atong Saint of the Day karon. Matod pa ni Brad Jones manabang bisan uway nangutana. Pero pangutana na lang aron madali ta. June 6 mo higala ang pangalan niya si Saint Norbert. Abay no kini si Saint Norbert mga higala. Formerly kuang gid siya anak kini sa dato kortahan ba. Pero tungod lagi sa matod pa pangawhagan po sa Espiritu Santo na converted ni siya mahigala, nagbinuutan. And then misulod siya sa seminaryo ug nahimong usa ka ordinahan isip usa ka pari. And then nahimo siyang usa ka itinerant preacher. And then gihimo siyang obispo sa Magdeburg. Ayan, no? So karong adlaw sa diha nga na obispo na siya, napahigayon gid siya og daghan kayong mga reforms sa simbahan, no? Muna karong adlaw ato nga gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan
nga mao si San Norberto or Saint Norbert. Abay na padayon ta mga igala, kumusta naman mo din ha sa inyohang nahimutangan bisag walay nangutana. Abay na arita mga igala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamutuhon. Duet nga Ben and Ben gihingan named Alay Kapwa Mission Ambassadors aron matagaan og dugang kadasig ang programa sa Alay Kapwa. Ayan, no? So karong adlaw mga higala formal gyud kay gitudlo sa Alay Kapwa, Commission on Alay Kapwa ang Ben and Ben. Kuno sa kining Ben and Ben mga higala, kuno ni siya og mga folk singers ba, mga puros babae nga sayon kaayo alang kanila ang pagpaligon usab sa mga pagtulunan sa Alay Kapwa. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Leo XIV made an appeal to Russia to take a gesture that would favor peace, emphasizing the importance of dialogue. No? Kay sigon sa atong mahinumduman mga higala, ang Russia mga dugay na mga 3-4 na katuig nga gusto giniyang sakupon ang Ukraine, pero kay nisukol man jagay ang Ukraine muna nga sa pagkakaron medyo na daghan na kayong mga nangamatay tungod ining maong gubot muna nga ang atong kalahorong Santo Papa si Pope Leo XIV nanawagan karon sa Russia nga muhimo gyud og gesture nga magdala og gesture lakang no nga magdala og kalinaw. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan ni ining kamutuhon. Pero arin na ta mga asa naman to ako ang ada. Arin na ta sa ato ang Saint of the Day na naman no. Arin na ta sa ato ang kining topic nato karon. Pero ang topic nato karon pader. Come on. Makasala ba ta kon mo apel ta og prayer and worship uban sa laing relihiyon sa mismong ilang simbahan? Abi no, magdepende siguro, no? Kung active participation ang imong gipasabot, gi-discourage kita ni ana, no? Kapag gi-discourage meaning dili gid ta mo appeal nga active participation. Gid ba kana bantang mura ba og kinasing-kasing yung pagkaapila. Pero kung moadto ra ka didto, no, in order to fulfill social obligations such as wedding, pakuguson ka og bunyag, paludhong ka og kasal, mga funeral services, okay ra siguro na. Pero kung anto nyo ka dito out of curiosity o nya magkuang gyud pug ka kanang ginaton pulungan murag kinasing-kasing gyud pug kang moapil dito, dili na gi-discourage ta na kitang mga Katoliko. Nga naman doon na naman mo egon nga kanaman pa din nga mura man ang ginuuha atong gisimba mo lagi, pero mao man to ang ginuho ang atong gisimba pero managlahi manggod ang atong paagi sa pagpadayag sa atong pagtuo. We have different ways of expressing our faith. Number 1, no, angay natong hinumduman nga kita adunay mga sacred traditions, no, kini bitaw nga ato mga fiesta, atong mga novena, atong gisaulog ang Pasko, atong gisaulog ang Semana Santa, doon na tayo mga religious procession, na atong gitamod ang mga sakramento. Unya wala ra ba sila ana? Usually muna ilang atakihon sa ilahang mga preachings, no? Muna ilahang atakihon ginamit ang Biblia. Muna, no, kanang mingon ka nga mga religious procession, ilan ang atakihon kanang atong devotion sa atong mahal nga birhen. Ilan ang atakihon unya mugamit ra man ang Biblia. So mura og duna sila basis ginamit ang Biblia. So muna nga angay natong kunaon nga dili sa tanang higayon nga gigamit ang Biblia nga valid ang imong argumento. No, dili kay kada gyud ang nisulti Biblia man gidayon. No, sa pero dili tanang higayon nga kanang mutuo gid dayon kay nigamit og Biblia. Kay kun atong basahon sa Mateo Kapitulo 4 versikulo 5 sa 6, pagtintal baya ni Jesus, gagamit baya og balaang kasulatan ang yawa. Niingon baya ang yawa o niya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa Jerusalem, ang balaang syudad o gipatindog siya sa kahitasan bahin sa templo o giingnan, anak ka man kaha sa Dios, ambak ngadto sa ubos kay nag-ingon ang kasulatan, ang Dios magasugo sa iya mga anghel pagbantay kanimo, sapnayon kanila aron dili maigo sa bato bisan gani ang imong tiil. Si nigamit og balaang kasulatan ang yawa. So mo kaingon kita nga
dili sa tanang higayon nga mutuo ta, no? Kay si Kristo niingon baya, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. No, sa to pa mao po ni atong balantayan usahay nga dili sa tanang higayon nga ang nagsugo kanimo kana ang nagdani kanimo nagamit og Bible nga mutuo gyud kadayon. Kay si Kristo gigamitan biya po tog scripture sa kining yawa, pero ningon si Kristo ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Sana, no? So naliman ka ha? Kristo na gigamitan pag Bible unsa na ta. So muna nga kining atong mga kining kanang sa atong atong topic karon nga makasala bata kung mo kuanta kanang maapil ta og prayer and worship uban sa laing relihiyon. Di man ta makaingon nga makasala gyud ka, pero gi-discourage lang gyud ka kay basin og mulid na into confusion sa imong gibarugang pagtuo. Kay usually baya ang ilang atakihon ang ato ang mga debosyon sa mga birhen, ang atong debosyon sa santos nga misa, mga sacraments, ang atong debosyon sa atong mga tradisyon, no? Nya kun atong tan-awon sa kining kun atong tan-awon ba sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15 matud pa niya diri, no? Therefore stand firm and hold fast to the traditions that you have been taught either by word of mouth or by letter. No? Kato pa tradisyon kini mga gipang tudlo sa atong mga kakaraanan, dili nato ni basta-basta na ato ning kanang sawayon, pero kini mo gipang saway sa mga mudani kanimo nga laing relihiyon mo gamit para bagyan nag Bible. Pero ang natong hinumduman nga dili ang tanan nga mga nigamit og Bible iya sa Dios, no? Ganuman kay bisan gani ang yawa niingon man, no? Kung gisulti sa yawa, ang gisulti sa yawa niingon diri nga anak ka magkaha sa Dios ambak ngadto sa ubos kay nag-ingon ang kasulatan. Oh, gilaliman kay ni gamit og kasulatan ang yawa. Ang Dios magsugo sa iya mga anghel pagbantay kanimo, sapnayon kanila aron maigo sa bato bisan gani ang imong tiil. So muna, no? So ayaw daw padala ni anang mga gipangsulti ni ana may atong batunan nga gitudluan kita sa mga nahauna kanato kung atong basahon sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa Tesalonica kapitulo 2 verso 15. Therefore stand firm and hold fast to the traditions that you have been taught by word of mouth or by letter. Oh, yan, no? So kanang muna nga dili gyud ko o gi-discourage kita. No nga mo apil-apil kanang kalagmitan na ba mo ingon ra ba jud ni mga mudani nimo nga ay sige apil lagod Ginoo man gihapon atong gisimba, Ginoo lagi, pero lahi man gud ang ilang pamaagi sa interpretasyon sa ginamit ang Bible. Buwan ta diha man ta dapat managlahi din na, no? Sa scriptures man ta dapat maglahi. Na ang problema kay kita wala gyud ta mag-agad sa scriptures sa tanang higayon kay doon na baya tay gitawag nato og mga tradisyon nga gitudlo, no? Kana daang mga pagtulunan nato daghang kaayo nga atong gisunod kanunay. Ang uban ni ana kuan baya kanang bunga sa atong mga tradisyon, no? Doon naman tayo mga tradisyon. So muna nga kining dili kita magpasagad dayon og kana bang gitawag natong tirada nga muingon dayon kita nga mo ba naa da Bible na ayaw kay kanang naas Bible dili tanan gyud nga kanang lunlun gyud na siya kanang ato dayon nga tagaag dili kasi Kristo baya gigamitan bayag Bible miingon baya ang yawa nga kay niingon ang kasulatan ang Dios so iyang paambakon gyud si Jesus. So na nga dili gyud kaingon nga kay ni gamit og Bible mauna gina, no? Kinahanglan nga mag-apas pagid gihapon kita kung unsay gitudlo sa atong kakaraanan kanang gitawag nato og tradisyon. Kay doon na biya giingon sa ikaduhang sulat ni San Pablo nga sa Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15, stand firm and hold fast to the traditions that you have been taught by word of mouth or by letter. Ayan, no? Kaya bisan mga renewal movements daghang kayo pud ingon na nga nahimong fundamentalist, no? Tungod kay dili na kayo sila makareconcile kung dili mabasa sa Biblia, dili, no? Kay ang simbahan baya nato tulo baya ka gigikanan, no? Gigikanan sa atong mga pagtulunan. Kabalo ba mo ana? Ha? Unang-una ang gigikanan sa atong pagtulunan unsa man, no?
Ang gigikanan sa atong pagtulunan, of course, klaro na kaayo ang Biblia. No, klaro ha? Ang Biblia gyud mo gyud ay number 1 atong gigikanan sa ato ang pagtulunan. And then number 2 is unsa naman magisterium, no, magisterium dayong scriptures, no. Ang tradition, of course, klaro kay ni sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 16. Unya magisterium sa diang giingnan ni Kristo ang mga sakop sa Mateo 16 kapitulo 19 niingon siya nga sa may gisulti niya, no? Mateo kapitulo 6:19 nga gihatag ko kanimo ang katungod sa pagdili o sa pagtugot, no? Diha ta dapit, no? And then sa scripture sa Mateo 4 bersikulo 4, dili mabuhi ang Dios sa panlamang kung dili sa pulong sa Dios. No, sa to pa tulog kita kawog atong gigikanan sa muna kanya nya kita mo-apil ka didto sa laing relihiyon, wala man na sila tradisyon, wala po na sila magisterium. So o sa may mahitabo, may puruhan gyud nga malibog ka, o kung malibog na ka, dako kayong puruhan nga, no? Dako kayong puruhan nga mobiya kas Katolikong simbahan. Masalaan ka ng Ginoon, no? Sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18, and I tell you, you are Peter, on this rock I will build my church. Sa to pa may katungod gyud ay matod pa ang ato ang mga nahauna kanato, no? Kay diha man jud tukura sa mga apostoles ang kini kanya mo ang ilang gipang tudlo nahimong mga tradisyon. Sa Mateo 16 kapitulo 19, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. No, sa to pa dili gyud maayo nga kining mag-apil-apil ka dito sa laing relihiyon kay ang ilaha baya wala baya na sila mutuog magisterium ang katungod sa mga apostoles, no? Unya o di po na sila mutuog tradisyon ang mga gitudlo sa mga apostoles, and then dili po na sila mutahod po nato tungod lagi kay maglahi-lahi doon naman sila ilang kaugalingon nga interpretasyon sa Biblia. Although nga ora man gihapong Bibliyaha ang gigamit, pero lahi ang ilahang paagi sa pag-interpret sa Bible. Klaro? So the question is unsa ganito, Padre, makasala ba ta kung moapil ta sa mga prayer and worship o sa laing relihiyon sa mismong ilang simbahan? Di lang kung moingon nga makasala ka, pero ang akong gisulti nimo ayaw ra. Dili lang ko moingon nga ayaw ra apil dito kay malibog unya ka, no? Kay sa ako nang ginaingon lahi ang ilang paagi sa pagpadayag sa ilahang pagtuo ug lahi pod ang ilang paagi sa pag-express sa ilahang mga pagtulunan. Kita daghang kitag paagi, no? Mga tradisyon, kini mga Pasko, kining fiesta, kining Santos nga Rosario, pagdebosyon sa mga santos ug daghan pang uban. Dili sila na mutuo. And then naapagutay lain kanang magisterium, no? Kanang magisterium mo manay siya atong basihan mga higala nga makaingon kita nga eksakto gyud, no, nga matod palagi sa atong sa kuano sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18, no, magisterium, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Unya matod na ingon niya na. So again ha, so sa pangutana, Padre, makasala ba ta kung moapil ta sa prayer and worship sa mga laing relihiyon? Dili ko muhukom. Kaya doon na ba giingon, ayaw paghukom aron dili ka hukman. Naaba na wala doon na siya, no, nagkanayon nga ayaw paghukom aron dili ka hukman. Okay, klaro? Pero bisan tuod kung dili ka mohukom, pero likay lang ang sugo sa simbahan nato, ayaw lang apil-apil dito, no? At nagayod kon active participation ng imong himuon kay basin unyag masalaan na hinuon ka, no? Klaro? Bueno, dini na lang una tagutom ha. So pasensya kay sa mga laing relihiyon nga nagpaminaw unya nagplano kung unsaon ko pagribat. Ayaw, wala na may ginahanglang ribatal. Kaya di kay akong gitudluan ani
ang ako mga sakop, no? So kung magribatal-ribatal mo, inyo na, pero ang akong gitudluan ani ang ako ra mga sakop. Nga kung mahimo, ayaw mong apil-apil sa prayer and worship sa mga kauban natong mga Kristiyanos, kay lahi ang ilang pamaagi sa pag-interpretar sa Bible, ug lahi pod ang tinubdan sa ilahang mga pagtulunan. Puros ra gyud Biblia ng ilaha. Wala na sila tradition o wala po na sila magisterium. Klaro? Hala, no? So, kini nilang ginakita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad. Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo o manalangin ka nato ang Dios nga makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.